Sir, tarungan mo kinabuhi sir kay among mga anak dito sir. Sakay may air fresh. Wala ni basic, wala ni basic. Ay, ay challenge. Sama niyon. Oh, siya. Lumoli ako lo. Okay ra kayo. Wala ni. Saan na kayo ni Sayo na kayo? Husgan niyo boy. Husgan niyo. Kaya rin niyo ha. Lunggawa sa sila. Kayo wala challenge. Dili kayo, di kayo. Kaya na ni sa tiguan. Kaya na ni sa mga maintenance. Kaya na. Unsa man to? Apelya ko to. Ano to? Katugan niya ang murag kuhan. Unsa man daw? Ay lahi man na katong lang imong sakas taas mo tuyok. Oh, katong mo. Bundak na yun. Bundak. Oh, yawa na. Ba? Ito rin mabiling mo ka lang sa taas. Eh tayo wala to. Hindi rin itulugan mo. Radlock mo kay na ma. Ha? Radlock kay na. Basig mo abiriya ba? Black Mark! Be, mong salada di ka. Bye-bye! Bye-bye! Sakay mo? Ha? Timbaan man ba? Sure, Jud ni Jud? Duluan? Ta, sakay ta. Sakay ka? Eh, video. Di, ako yung dalun. Please ako. Ay, gini sir. Timbaan mo sir? Good luck! Yan na, pwede na, dili. Dili pwede. Dili, mag-video lang ko. Dili pwede. Dili pwede camera. Bye-bye! Good luck! Bye-bye! Unya. Oke kay Bak. Kay Bak Bak. Singgit juga oi. Kita siagit dito. Siagit juga oi. Loy, Osi. umot ka din si babaw niya nagtuwad ka. Cool ba ayo. Ano ba itong iya? Alam ito ko? Alright. Nganong lisakay mo lagi na lagi. Ito may dadag yun to. So. Order na sila dinner. Parang family dinner daw. Pero masapon na ko ang 8 o'clock na show. Okay na pa di show. Di na ko eh. Wala na pa na yun. Ma? Hadlok ni? Dili ka na. Kay kani fast ro mo kuya, dili mo ma-feel nga na upside down gud ka kuya. Pero dira Dili kay uot. Oh, yes. Nga na
Naa ka dira sa